Mayong buntag kanatong tanan mga kaigsuonan ug sa atong mga suki nga tigpaminaw sa ato nga station ug bisan man sa ato nga nagasunod sa atong programa sa ang buhing kamatuoran. So gahapon no wala ta kahimo sa ato nga broadcast tungod sa kakulian o naglakaw kami, wala kami sa mao nga lugar diin himutang ato nga programa. So salamat sa Ginoong Dios nga diin makapadayon kita sa paghisgot mahitungod sa atong mga ginahinabi sa pulong sa Ginoong Dios nga diin naga-focus kita sa paglantaw mahitungod sa atong mga kabataan. So I hope nga diin karon nga buntag padayon maka pamalandong kita bisan og doon na kita yung mga madungog no nga mga kasaba o hinauta nga diin padayon makat-on nato ang pulong sa Ginoong Dios. Og magabasa ako diri sa Ephesians kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 3. Nagaingon ang pulong sa Ginoo, mga anak, managtuman kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo, kay kini matarong man. Tumahod ka sa imong amahan ug inahan nga maoy una nga sugo. Aron kanimo maoy makaayo ug magapuyo kang hataas sa panahon dinhi nga kalibutan. Gaingon ang pulong sa Ginoong Dios, ang pagtuman usa ka matarong nga butang. Bot pasabot sa atong mga kabataan nga diin ato na ni siyang ginapadayon paghisgot tungod sa naga-viral karon nga mga sitwasyon mahitungod sa atong mga kabataan nga diin dili na ikahimuot sa Ginoong Dios. Nga diin musukol silang ginikanan, magpakaulaw sila sa ilang ginikanan sa publiko o sa uban pa nga mga publiko nga mga lugar. Og ang pulong sa Ginoong Dios nagahisgot og naga tudlo nga diin ang mga kabataan dili magahimo sa mao nga butang nga dili sila mutuman sa ilahang ginikanan tungod kay dili kana matarong. Disenyo sa Ginoong Dios nga ang mga kabataan managsugot sa ilahang mga ginikanan. Dili pwede nga diin ang mga bata maoy magbuot sa ilahang ginikanan. Ang pulong sa Ginoo nagkanayon, mga anak, managtuman kamo sa inyong ginikanan diha sa Ginoo, kay kini matarong man. Ang pulong sa Ginoong Dios diin ato na kining ginahisgutan sa pupila ka mga adlaw ug niaging mga bulan nga diin dili pwede nga mo magtuman kita, magbuot kita, kung dili nga kita mupauyon sa pulong sa Ginoo. Kung atong lantawon sa atong kinabuhi, daghang mga senaryo nga diin dili kahimaya ang Ginoo bisan sulod sa atong panimalay. Tungod kay wala matuman ang kagustuhan sa Ginoong Dios diha sa atong balay. O diin man pod unsaon pagtuman nato nga wala man ta nakahibaw niini, mo nang pinaagi niini no sa atong programa ang buhing kamatuoran 101 nga diin gina-play sa radio station sa diha sa ato sa Bais. Hinaota mga kaigsuonan nga nagapaminaw sa ilahang mga balay sa inyuhang radio. Hinaota nga diin padayon ang pulong sa Ginoong Dios magatuktok sa atong kasing-kasing tungod kay usa kini ka seryoso nga butang. Ang atong mga kabataan matud ni Jose Rizal maoy pag-asa. Ang word nga pag-asa, it means naghatag ka na og dako kaayo nga tinguha nga kalipay nga ikalambo sa ato nga nasod. Pero dili mahimong paglaom kung ang atong mga kabataan mahimong labad sa unahan. Nga diin karong panahon na ang atong mga kabataan daghan na kaayo nga diin na influensyahan sa dili maayo. Tungod kay wala sila mapahinumduman. Munang gihisgutan dinhi nga ang mga kabataan. Now, sa ako nga paglantaw niini, as long nga naa pa kay inahan, you need to obey them. Dili pud pasabot nga
minyo na ka, dili na ka mo maminaw sa imuhang ginikanan, dili na nimo i-consider ang ihang mga advices. But it doesn't mean nga kitang ginikanan pod, tungod kay ginikanan ta magbuot gyud tong anak bisag na sila'y pamilya. Usahay no, but-an ang atong mga anak, but-an na to sila pinaagi sa kwarta, ug uban pa nga mga sitwasyon sa ilang kinabuhi. Not to the point ning anak pod. But if nakita na to ginikanan nga ang atong anak man pod, urag dili na pod safety o dili na pod maayo nga ihang kinabuhi. That's why we have some words nga diin atong sulti pod o mga actions nga atong himuon ngadto sa atong anak. Nga diin dili pod siya matumpawak sa kadautan. Pero kung maayo man lang ihang kinabuhi nganong ato ang but-an. So diha nga bahin no. O kitang mga anak, we need to consider mo nang gisgutan sa pulong sa Ginoong Dios dinhi mga anak, managtuman kamo sa inyong ginikanan. Sometimes no, sa atong panimalay, ang mga kabataan maunay hawd kanang termino. Maunay hawd sa atong balay, sa inyong balay. Nga diin ang sugo sa inahan balik sa inahan. Dili na matuman. Mao nang nag-ingon ang pulong sa Ginoong Dios, mga anak, managtuman kamo sa inyong ginikanan diha sa Ginoo. So for Christ's sake, para sa Ginoo mutuman ikaw. Imong sundon ang imuhang ginikanan. Dili pwede nga diin imong pagabot-an ang imuhang inahan, ang imuhang amahan. In verse 2, tumahod ka sa imong amahan ug inahan. Giklaro dinhi sa verse 2 nga tahuro na to sila. Daghang mga kabataan karon nga diin wala nagatahod sa ilahang ginikanan. And usa no sa atong mga ginaandan gyud nga pagtahod kanang inigabot, mag-bless, inigabot ni papa, inigabot ni mama gikan sa trabaho ang mga kabataan mag-bless, and rare na kana makita na to mga kaigsunan. Karong panahon na dili na gyud kana matagdan. And muni gisgutan sa pulong sa Ginoong Dios nga diin tumahod ka sa imuhang amahan ug inahan. Nga diin mao kini ang kagustuhan sa Ginoo. Ingon nga mga lumulupyo ning kalibutan na ingon nga ang atong kinabuhi dili ra hibaluan. Now, nganong ato kining ipurso before ko mag-end sa ato nga programa. Nganong atong ipurso ang pagtahod sa atong inahan ug amahan, or nganong i-obey nato sila samtang may kinabuhi pa kita o sila pod may kinabuhi pa pod. Una, aron dili mahayan, dili ta magmahay. Kaya na mga panahon no, pananglitan, kuhaon na sila sa Ginoo. Ayha dayon ta maghilak-hilak. So urag ulaw, urag subo, hipokrito nga lantawon nga pananglitan kuhaon sa Ginoong Dios ang atong inahan ug amahan unya maghilak-hilak ta nya sa unang panahon mga badlungon da ita sa panahon nga naa pa sila. So urag awkward or dili maayo nga lantawon nga diin kita dai sa una mga badlungon kita sa ilaha. And ikaduha, ngano nga mutahod kita sa ilaha tungod kay the principle of farming. Unsa atong gitanom, mao pod atong anihon. Buot pasabot igsoon. Kung ikaw karon, mga anak sa tanang mga naminaw karon sa station, sa programa, buot pasabot, ikaw anak, kung sige kag pabadlong sa imuhang inahan, ang imo pong anak someday magsige po nagpabadlong sa imuha. Kung ikaw karon nagsige kag supak-supak sa imuhang inahan, time will come na apog kay anak supakira po na. Muna giingon bitaw no sa mga katigulangan ay mas mulabaw pag yun ng anak kaysa sa inahan, kaysa sa amahan. Muna nga subo paminawon kung di nato matuman ang pulong sa Ginoo. Muna giingon diri mga anak, managtuman kamo sa inyong ginikanan diha sa Ginoo kay kini matarong. Hinaota nga sa mubo nga panahon, nakapadayon kita sa atong programa o nakapahinumdom ang pulong sa Ginoong Dios. Amahan nga gamahanan, salamat amahan sa imong pulong. Panalangin ni Ginoong Dios ang mga nagasubaybay sa live broadcast, sa channel, sa YouTube channel, and bisan sa station Ginoo. O i-bless amahan padayon Ginoong Dios
ang matag usa, ang matag pamilya nga diin maabtan ni ini nga video Ginoong Dios. In Christ's name gitugyan ang tanan. Amen. Daghang salamat mga kaigsuonan o ang Ginoo magapanalangin kanato.